papuloy ya. Kanina ra kita no panabot. Akapuyag ulat diri. Uy, layo biya kay diri, lasang biya ni diri. May mga Jurassic diri baso nang si papuloy oy. Kaya ba? Uy. Ato ara oh. Ato ras papuloy. Ay, Paps, ay ba? Kanina ra mo dire? Ah, kanina ra mo diri. Ay na dugay ko na pagtas na yun, baka mong balay no. Alay rin yung balay. Nya atong ta park, trip ka dito ba? Park. Wala yung kwarto. Wala yung kwarto diri, Paps. Ako'y bahala sa inyo, nya usan man mo. Bantay ka. Ako'y bahala lagi. Alig-alig gabog ka ba? Ah, basta kabalo na ba mong paplo yan. Kuya ba ito mong starte? Pero di lang tama militi ni kato sa park kay wala niya akong kwarta, wala tayo. Ah, tik-atik na kulyado na kung kunin mo ba? Wala kay kwarta ba? Nalagi ko. Pili kwarta ni mo, pili kwarta. Oo, wala si Quinta. Ah, si Quinta yo. Uy, man ay plite. Ayaw, kung ipliti yan ito ni Watay, pa yung snack dito wa. Uy, pakambod mo kwarta. Uy, mo to pisunit. May bike ko. May bike ya. So mo na. Akong starte ni. Okay. Sali kasi mo. Sige. Piki. Oh, na bike yaw. Hoy, unong. Boss, ka naman, boss. Sing ano man, pero mamis yung bike be. Kailan ba yung tayo, boss? Kasi ang gilaan. Kamu dia papa tu. Kamu dia. Ah, mana ni park ya? Oh, ni Ah, park. presko ang hangin rio. Papo kay minyo. Uy, magunsa pa ta dire. Pag-usa ta dire. Oh. Wang magpapitik ta oy. Kaya mo mitik kay dire. Upload Facebook na para kita ta. Pag profile na to ba? Name reveal, name reveal. Oh, pang-profile ang uban ba, pang-profile. Ano to? Oh, tara, mamitik kayo. Oh, na. Tara, papitik ta, tara. Pero ay lagpahalata nga mapapitik. Agi-agi. Agi lang sa ta. Sige. I am lover boy na dunay pagkapak-boy. Puti kamay lang taon nila sa kumura the bad boy. Suwayi ragog sabay di ba kay nung ka good boy. Marjong na taga-tago malipayon sa sad boy. Tiya man yung chikaan ni zombie. Paa ba? Igo na paa ba? Kamay na hamisa manani. Matay mga aktor. Magpapitik na po ni ba? Magpapansin na po ni sa kamera ba? Di lagi ni pwede pang aktor ako ang lagi. Pitik-pitik lagi. Panchika na ni. Kalas kayo nagmemori ng mga laki. Diba ira? Papitik ba? Parang sikat ako. Agi lang muna. Agi, Kung agi, maano ba, plaster na yun. Sige. Sige daw, sige daw. Sige. Balik tikas. Sama ni, oy. Iwas sa tawahan na, di man mo pitik sa tuwa. Bayas man yung tawhanan ni. Agyan na to kusab. Iwas tayo, malikoy, good ba? Di kamay chika. Gang, excuse me, gang. Pili, pitkan na mo da. Ay, sige Col. Ay, sige, ang cool pa yung kuno. Pero sige, gang. Diri ka, gang. Lingkod, palingap diri, gang. Kaya napitan na mo ba nga medyo wapa kayo mo ba? Good kayo mo ma-model ba? Okay naman, lingkod mo diri, lingkod. Lingkod, ako na bala. Expert maniniyot man ko. Ang isa diri, ang gamay, ang ikaw purple lang ay kanang bulaw diri ka. Ana ka diri. Okay ra si mo ha. Na sige, pit ka na to mo ha. Okay, good shit kayo. Oh, tawa ninyo. Kita nawa ninyo hanggang oh. Ang gusto lang na konti mo. Bago lagi ya. Baho. Pangawa ragon mo diri mga tanyo mga diri ay mo pagsuya-suya diri kabalo nga photoshoot ni diri professional na photographer diri ba. Salamat isang time ka nga kanang i-upload na ako ni Song One, search na niyo Marjong. Ha? Salamat ya. Oh, sila salamat. Sige gang. Iya ba na mga. Asa ni mo, oy. Bayas-bayas man ka. Chika naman yung pitikan, Brad. Ito chika, natural. Chika naman nga kamera ni. Ganina namin si papansin sa imo ba? Imo yung mulikoy yung ka. Sa masaya nga memorya ni Brad. Ano magbuot man mo ako may mamitik diri. Sayang kayo mong pamiliti diri ni Anton namin diri para magpapitik niya. Di mo mo pitkan. Ang dai mo mamitik kay. Naunsa ganina isa ka oras mi si pangita pamitik. Bayas ka papakita gwapo ka. Pitik papitik puta diri. Plus kami dili. Pitik ito ka. Kabunti ka ron hawa. Suga ba mga naong ni mga buwang. Arong na. Sige, smile.
Isa ba? Hindi ka may last na. Sumukay, kamutulo. Oh, Wala, bye. coach, alam ninyo ha. Isin sa mga Facebook. Sin tanawa rin niyo sa akong Facebook page. Marjong ba? Pitik. Master maniniyot. Marjong maniniyot. Sige, Sige, abangan naman na. Pa-profile, may naman na. Tanong nga gidit ha. Uy, ibutan sa pizza pa. Hindi na lagi makaya edit ni mga naong lagi. Rura. Lagi na. Tara. Bata, kalas, i-delete, Bik. Basta, itong mamitikay kanina eh. Pugsun pa para mapitik. Wala pa to sigurado ba kung i-upload ba ito? Diskumpiyado ko lang na nga to. Di ba to, edit. Klaro kayo. Init yan eh. Basi dito yung pilok ba? Zoom, yun. Muna sila yun. Mauna. Walog kayo eh. May. Hay. Hi, miss. Hey, ka mga pangit, mga sukarat. Yawasa sa kita, mga snobya ba yalo? Mga sukarap daw ta. Mga pangit pag yun. Yawasa eh. Kita, mga snobya eh. Gani, mga sukarap daw ta. Pero tanawa, na pa yung mga aktos na, basta musita na sila ha. Dalawa mo ngayon, mampuna, ilan kayo? Ito na hiringa na to. Nina pa man ta si tambay diri bay, wa man yung mga chika ta nakita diri bay. Asa naman sila? Tro, chikaw. Hi miss. Pwede matapad. Mo ni nagabog tik-tik. Pag pangit gani ang muhay gani sukarap. Pero pag gwapo, mulingko, ditsoy.